ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Oras na to alas 8:13 sa atong oras. Balik-balik. Og siyempre, yan na atong gugmang giaha. Drama edition. Og siyempre, ang atong gugmang giaha kayatid sa atin ng Biramax Capsule. Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Ang Biramax Capsule available ni siya sa Oro Pharmacy, Pharmacia Oro, Save All Pharmacy og Nadia sa may Butika Pangmasa. Balik Ang Butika Pangmasa nadia sa may Veles, napo dia sa may Kauswagan, usa tanan mga branches sa Butika Pangmasa. Usa mag-Biramax na. And of course, ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap ang maging sorry. Mahirap talaga yun. Mahirap, bra. Mahirap talaga. Kabalo ka, nagselos na ko sa iyo, pero gusto na po kong magpa-color sa akong buhok. Ayan. Gana. Para burang na tagbadyaw do, ha. Okay lang siguro na concept. Bada, good morning sa talan sa atong mga viewers, sa atong mga kagahi. Pungutan na, gahi pa bagyapon, lunis man nga dako karon. Dabi. Nahago gikan sa Domingo. Wow. Pungutan na, gahi pa bagyapon. So, gahi pa. Ya. Buna, lababo, buak pang lababo. Wow! Bastos ka! Ilioy. Lito, how are you? How's your weekend so far? So far, I'm fine because last Sunday I will go to the church to pray always. I would like to thank God or give a chance to another celebrate in our life. Wow. How to be happy if you are a problem, how to be happy in yourself. Wow. Si mga Judith ug Juna, nana ba? Perminti? Perminti ba? Always na siya. Perminti gede. Apir. Oy, teka muna. Simulan muna natin ang atong Lito's Quote of the Day. There are two ways. What's the name? Yan to. To spritzing light. Unsa? There are two ways to spritzing light to be a... What's the name? Spritzing? Spreading? Nagbayas later na. Spreading? Spreading? Okay. Spreading? There are two ways of spreading light to be the candle of the mirror that are reflects it. No! God, please, no! Gikan ka? Came from Edith Warren. Wharton. Sino masabot ni Hana? Ang magbantay ta gamit kay side mirror. Layo. Okay, sige Brad. Simulan na natin ang ating alamat. Ito na po ating letter for today. Agay cool. Ayaw cool. Naging naman ni mama ko, nagkuyog mi sa DJ Cool. Hoy, Daddy! Bastos ka! Di kagay Bernie o kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Alex.
Just call me, my name is Alex. Artistic salon. Lele. Si Mang Alex to, lele. Ako si Alex. Just call me, my name is Alex. Nagtrabaho isip usa ka driver. Working being a driver. Isura ni nga drama. Pero private driver sa usa ka pamilya. But a private driver of the family. Grabe ang kayod nako kaya kong asawa natanggal sa trabaho tungod sa pandemic. I'll be with, what do you mean? Sa daw. Daddy, I don't understand. Sa daw. Kayod. What? The words kayod? Kayod. I will be a fight for, what the? I work hard. Kayod. Work hard. Oh. Kayod. I will be work hard because my wife is go break the work because the pandemic. Bosa ako tanan gasto karon. But always be all the times. Bosa grabe ang pag-budget nako karon tungod kay ako na lang ang naay income. I will be always be budgeting how to solve the problem of the family because I'm a work. Oy, yan yung naitabo. This is the starting of love life. Lang. Sa maning alas, hindi pa sa gabi nga pamalo na magasugat ng tingit-ngita naman nato diri. Oy, naunsa naman ni. Gaginot, gutagod ka ba? Tapos ako man ako ni pagluto, no, patingit-ngita. Ako ka ba, no, napagod naman itong niluto. Gipalong man yung sugat. Unsa man ni, oy. Kaniya na kay kagaluto, aniya. Kabalo niya kagadaginot, tas kurente, sa gasol. Grabe po ni nga daginot. Uy, wala man tapos kano sa mata. Naunsa man iyon kung magpalit kag oil para magpirito. Unsa man tubig atong ipirito ani? Unsa man kalakiya, oy? Ano kinahanglan ba manag-uwan nga longganisa man ay mong giluto? Unsa naman ni, oy, grabe naman ni. Tapos ngano Tapos naman? katong inugasan sa plato lang, hipusa to kay mo to iligo sa imong anak ko niya. Unsa sa plato nga kahugaw ng tubiga? Mo to ibaligo sa imong anak kay aron magasinta. Grabe naman gini atong mga kuan oy, pagtipid oy. Atong sinabaw, grabe tong sinabaw na punos kalamunggay ra gid noon. Wa gyud bisag isda o bisag karne na unsa man ni oy. Biya ka pila ra sweldo sa driver ko. Pila ra driver. O sa mo pasabot nimo so imo lang gibasol din ko nimo nga wala ko trabaho sa laban din ako nga nag-pandemic. Sa laban din ako nga wala sila nagsaba nga namalhin na sila sa opisina. Wa sila nagsaba na ako. Pagabot na ako tingala ko, hala lain namang mga tao ni na lang din ko nga namalhin na may opisina. Ayo na may pangitaa, secret na. Kaita ni uy. Tao sa man gibasol ka nagmahay lugar ka karon nga ako wala koy napabitog sa una katong nakoy sweldo grabe gyud kayo ka ta karon lugar tungod lugar kay wa koy trabaho karon pero imong ipamukha karon nga ikaw ra gyud nagkayod ana lugar mo pasabot ana lugar Wala ka makagikwentahan doon nga ako na tigpalit og sabon. Ako tigbayad sa kurente. Bata nagikwentahan na. kapuya ka mga player lagi ko Sige pa kag pangarte si Lucio si pangaplas ng dagway way kausaban. Naong mura gyapon. ang Butlod Unsay kaso ang sabot raman mo hayag pero kung pangit gyud sa mga wa man gingon dito sa beauty products ang mugwapa ang gingon naman mo hayag o di ni hayag man so mas naklaro na noon nga bating na oh. Ikapoy lagi ko ng balaya. Napay mga anak nimo nga arte kay sige pamilya og sudan. Dahil sa man ako turo nga narabay maabot na ko og mga kuan Lazada og Shopee. Sige pag order ng Lazada ug Shopee nga mura na pagag naikabayan. Mo galing gig ng taga para ikaw mo magbayad. Say bayad. Sabi ko na ako karon. Ala nga akong gipalit para man pud mga pa-sexy man pud to para maganahan ka mo tan-aw nako kay usay pag abot mo mura gibidlian na gigag tan-aw sa kung naong gyud. San pa usaw ni mo pa siksi wa na gana.
Grabe po eh. Tungod lang lugar kay wala ko'y sweldo, wala din kay gana. Unsa din imong gana di depende sa kwarta. Yes, Basi nakalimot ka ha? Nga sa ako ba kang uyon nga pare nagsaag ka tunog ninyo kaniyon ka nga till death do us part in sickness in ano ba ito ani mo sa kansod nagyog ka ta kanila na wala na ko trabaho mausap na dayong ka. Mayroon man ang tildit dos pa, dog na tayo makaon niya. Kananay mo tildit dos pa dia. Sundanay mo tildit dos pa. Wa man kay reklamo nagpa-hair color ka nga mura na kag badyaw. Tapos karon mga anak ka laina nimo uy. Pag uli na to, napay atong asawa nga mo lagi pong naunga. Okay na pag uli, na himo ng injiloxin. Kapoy na ko. Kapoy na ko. Kapuya ni kalakiya ba? So saan lang sige magtipil lang kita ni walang kita kaunayan ni oy. Miski doko wa nagniwang ng latong iro kay wa nay bahaw mabiling kay pati bahaw kauno na nato. Naman si namuso ko sa itong saging dia sa likod o kwa itong puso po to sa gulgulayan niya. Sige oy. Luoy kay mga bata. Nangutana na ba itong mga bata kung dayon pa ba sila sa Corpus Christi o basi sa Citihay na sila. Ay lang siya pa eskwela ka ng tuig ka. Pag-ilom di ay nangutana na magigano sa yung enrollment. Talo, minsan ako isultihan ni karon. Di na siya magunay, module na lang siya. Ina lang nga, maybe. Wa pa mo na tayo ba anong kanong sa ina maybe. Maybe ra? Oo, maybe na. Pero wapag, so wapay ka kuan yun eh. Wapag yun eh, Oh, di pagin kuan eh. O, makasabot na siya, basta maybe. Paita, ning kalakiha ba, kapoy kayo ni. Hindi sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Oy, do! Ay, lele. Yes, sir. Ito nga kadugay ba gini mo, ingon ko sa imo nga alas 7 sa buntay. Naman mo abot ang alas 7? Ocho na oras, alas 8 na. Sorry kay sir, kay kabalo biyod ka sir nga. Akong sa balay sir, ako na yun sa paningkamo sir. Mo ba? Nagluto pa ko sir para sa bata. Do, alido, nako'y pailayla ni mo. Natay bagong kuhan diri, sekretary diri. Ikaw may murag Ase. dugay-dugay diri. Ikaw may mo briefing aning bayana. Dili ka na mangubi sa imong mga alahas niya sir. Mo galing, gusto na ko nga bantayan nimo ni kilatison nimo kay lisod kayo. Day! Ano diri, day kadyo lang day? May buntag, sir. Magandang dilag, Ay, guwapa din lagi na sir. No? yung nabihag. Oy, do. Sir. Yes sir. Good morning sir. Lain mo tinanawan do. Kailag yung kuha na nga tinanawan nimo do. Kailag yung kuha na yung tinanawan nimo. Murag lain. Wala pa kay ko gitanaw sir. Day? Yes, sir. Mao ni si kuhan day, Alex day. Do, si Christine do. Sir. Christine. Kinsa sir? Lain lagi na sa mister niya, kaputol-putol. Christine sir. Do. Do. Sir. Kanang Sir. imong style do, ang ingana do. Kailag yung kuha na do. Kana na ba na imong style na yun? Tapos tawag-tawagon ni mo, tayo mo na yung panton sa stage. Tapos ibo na yung bit-bit sa bakit. Kailag Asa na? imong move ni mo do. Kailag yung kuha na imong style do, ha? Asa na lang sir? Mana na po ka. Hello sa nakaputi. Mana na po rin ka, ha? Mana na po rin ka, ha? Stop. Asa na sir? Sir. Pag umangko na ako na do. Gumawa mo sir. Sige. Ako bahala sir. Do. Unsaon na ni sir? Unsaon na ni? Ikaw mo bahala mo kilatis niya dali, itor siya dali kung sa mga angin mga trabaho dali. Ha? Kaya mo Kung ba? magkasala siya sir, kasabay ako sir. Ako rin ko mo. Ikaw na ibahala dali. Gisaling ko na na sa mo kay kabalo. Pag-inyo na ako, ipaluhod na ako kay nakasala. Ipaluhod. Palod! Pag may ipayang, pumubika, ipabika. Ano sir? Buhato na akong kutub. Sumayin mo na ako sir. Ako bahala sir. Ikaw bahala do. Sige do. May buntang ni mo, sir. Makuya man makutan. Lain makagtinanawan, sir. Ay, mo na makughubuan ni mo, sir. Barak manyakis, magikang naon, sir. Insa ka, unsa pangalan mo day? Christine, sir. Christine. Taga-asa ka day?
Actually, sir, taga El Salvador mang pamilya. Pero nako karon diri sa Cagayan, Harcos, Carmen, nag-boarding house, sir. Nag-boarding house. Like, Oo, gusto mo ko may eskwela, sir, pero di ko kabalo kung maka-afford ba ko mo nang kailangan sa kung mangitag pangwarta, sir. Pero, sige, saan trabaho sa mong ginikanan, gipasagdag kanila? Ako lagi, sir, tiglok-dulog kong Benggala. Farmer. Oo, muna na ako karon diri, sir, kay manarbaho ko, sir. Pero, sir, ayoko hilap tayo, sir. Kay manyak. Wala pa ka na ko ginabtan, wala pa. Hilaptan gini ay. Sir, matabangan ko ni mo diri, sir. Ug tana, dili ko ni mo lisod-lisod sa akong trabaho diri, sir. Panggaon ta ko ni mo diri, sir. Ay, kabala ka. Gusto ba kami sa kung sa'y plaster ni pasulod na to? Sir, pisa kung saan ang position, sir. Masulod lang yun, sir. Gusto ka mas nilagyan? Oo, sir. Ay, mabitaw na ako diri, sir. O kung sa'yo akong ipatarbaho, buhaton man mo? Kung sa'yo maayos, sir. Akong buhaton, sir. Sir, Oo. sir, lagi ko tinanawan, sir. Mahadlok ko, sir. Mahadlok ko. Ay, kabala ka na eh. Pila'y gusto ni mo nga sinimanan ni mo dahil. O sa'yo pasabot ni mo, anak, sir. Di, luon kayo ni ka nga kaling. Wakay alawas dahil. Wala, gid, sir. Ay, magsalig lang gid ko sa akong sweldo, ani, sir. Pero, Ano cellphone ni mo? wala lagi, sir. Ginoo ko kadalaga na ninuwa ka na cellphone. Kasi gusto mo ka ng latest model. So, Mas tira kayo ni mo, sir, ay. drama naman ay good. Okay din ay offer sa mga taxi driver, sir. Cellphone dayon. Nakabata mo sir, na wala ko cellphone, sir. Di, ikaw ako kakita ni mo nga. Nagawid-hawid kang cellphone. Ako, sir, bisa kung sa cellphone, sir. Basta kay touchscreen lang, sir. Okay ra ko, ano, sir. Basta guwapo, HD ang camera, ano, sir. Di ka mamili. Di ko mamili, sir. Sige, palitan ta ka. Naman tayo mga bagong modelo sa cellphone ka na. Tapos, mag-inis kasi mo sinina, ginoo ko. Ano din, sir? Sir, problema sa akong sininaan, sir. Ano, mag-isuot ng probinsya kay ka na. Mobile? So, sir, Mag-isuot ka, bago kay syudad na ini. ala, sir, ganahan ako ni mo karon, sir. Burag, Tapos, gaan akong loob sa mo, sir. Gibutan kay ka, sir. Naawa na guna imong hardware o gistiplura naman ha. Gili-ili gida ni mo, sir. Gili-ili gida ni mo nga stapler. Kato nagsiyang ka gani ha. Huwag ka kabantay na eh. Na CCTV ato na eh. Ala, sir, palitan ka po ko ni mong underwear, sir. Oh. Ala, sir, ganahan kay ko sa imo, sir. Wala kayo kumahal. Ato sa actor ako pala lang sa imo, sir. Borg yung kag angel, sir. Kalimun dapit Tapos- ko ba angel, bro, pampariun yung gana nga nang, sir. Pampariun yung gana, sir. Salamat ka. Pahad ko, sir. Sir, pahad ko, sir. Ayaw. Sir.